ba? Nagtagbaw jud ko sa imo og kanang bukod-bukod. Nung pagpabukod pa man jud ka. Manuka ka eh. Hindi ka na sabong ron. Kay hatag ka kami Benji. No. Kay para si Puton jud tano kay nako ihatag sa iyaha. Hindi ka magreklamo. So, Dung Benji. Dung. Si Puta na intawong ko dong uy sa imong sadsaad nimo dong mamisita ka sa kuha og kadlaw. Hantod karon di naman kadlaw dong. Nya pila naman kadlaw ron so akong suot dong oh. Benji, tanawa. Siksi kay ko dong. Dong Benji. Kasi ganahan ka dong Benji og kanang manok. Makauli kag na kay dala manok ba kung mamisita ka sa kuha dong Benji. Daghan ni manokan dong Benji. Kay daghang binuhi si tatay diri nga manok. Dong Benji, ang sabong jud no, dong Benji oh. Bato mo tata kog sabungan karon pero di na lang jud dong Benji kay hulat jud ka sa imuha ba nga moanhi ka. Wa jud ko magwa og paglaom Benji. Wa jud ko nga niun jud ko nimo. Naglaway jud ka sa ako ang kagwapa og ka virgin. Sana all. Dong Benji. Dong, anhin ta ko dong. Uy, nag-effort pag maayo dong. Uy, nag-overthink ka ayo ko dong. Dong, hindi. Tawa dong oh. Nindot nga manok dong. Kay oh, pangsabong ni kung naawa dong Benji oh. Kusog kay mo kampayot ng manuka dong Benji. Nindot jud kani pangsabong. Wala jud ko dong Benji kay ganahan kay kaani. Kusog kay nimo tusik ba? Dong Benji. Ano yan ang taong kudriya dong, maluin taong kasakwa dong, uy, nagpakaluin na dyan ko sa imo dong ba? Dong Benji. Dong oh. Dong. Dugay-dugay na jud ni dong ba? Virgin kay na virgin jud kayo ko dong. Gusto na ako magpabigwas dong. Tantang wala sila tatay diri dong. Bigwas eh kung dong Benji be. Unsa na po na imo trabaho diha? Ha? Ano? Utang. Kanang imo ang trabaho ba? Ate. Unsa naman po na? Ano? Tayo sa man. Kanang manok na ako ba? Napisip ka gina po na ako pagsabong. Sir, bisa abi man ako Ha? kuan. Abi man ako ka lang ning At lakaw na. ka. Tingala rin. Sit mo ako. Hindi na maka kuha ng imong ang trabaho. Napa imong naong mo. Murag sus kumo tog yawa. Ha? Grabe ko basta ko ata. Tanawa ra ko na. Gigwapahan ka na. Ha? Grabe naman ko pa makapanglait sa Ultimo na akong manok. Kaayo. Ha? Tanawa, tanawa ra ko. Tanawa ko to. Uy, Ginoo ko. Ikaw na lang may gigwapahan ng imong nagway. Grabe pagkasakit mo kay ka mga istorya tay. Mao na nga, Murag di man ko nimo anak. ang lana po na akong nadunggan nimo. Sagad mo katay imo kanto bungol-bungol na magud ka. Ingon, ingon gani ko nga G nay manok G o pang sabo manabong ta nya himsog kaayo G kanang kusog kay mo batog man kusog man na siya man musik G ana ko din kusog na nimo bigwas G. Mao na nga kuan. Anak ko pasabot dili nang kuan mo palit ko ko gabi ko kay ka makapanglait murag di man ko nimo anak. Pero hindi ko na ko na madunggan ang imo pa. Urag yun na. Kun ti madunggan. Tadakuan din he. Ura na. Wa, di ingon na ang sa pa imong trabaho. Murag di ko nimo anak bagabi kay ka makapanglait asam di ko maliwat. Pagbuisit ka sa kong manok. Abi lang manok Dati eh. kong busit. Sabi ko kay katay, uy. Balik natin mong pandungog sa kuha. Yung pandungog mo, pabulbul na sa Usa kuha. usa usa ko nimo. Si ana gani ko no nga. Di alin na diri aji kay nay manok ji o. Sabong ta. Ang kuha na lang Sabong kay nindot na siya mo bato. Istorya nimo maigi ka man. Butbo Nga mo bigwas. Alibay yung kang unsa istorya. Alibay uy. So pag tulong mo sa kuha tay, Dili pa namiga ko- na jud ko tay, dili digaon pa na ko jud ko ingon na na bungol. anak. Abi na po kay Dili ka pa ko uy. ingon bungol. Lalo yung kayo lang ako ang kwan sa Abi na po kayo. Bilang manok eh. Oh, Uy, uy. di na Kadimalas tayo na. makapanglait sa kumura di na jud ko nimo ano. Ah, ito. Murag di na dyan ko niyo anak, tay. Hindi na dyan kong ginapakaulawan permente. Lakaw na ito. Manok.